Kini ro mga pulpul kay bang dagko ba? Dati dati ko sila pero patagam ba na? Kini ro mga pulpul kay dagko. Atong vlog day agaw kangkong. Dili pika. Pikas pikas na. Pero bali-bali ang sakit. Mga gaon. So na tag lubok sa tong vitamins. Tatay ko kuwartiin. Grabe naman buhata ay. Wala gid tayo no nga nig tagal libang hapdos lang gyud kayo. Tapos ganay mapakaliba. Mo. Kaya on aron siya siya gyapon patilaw ba. Coco Martin, tilawi. Sabo na ipatiyong ko ninyo ako nagluto ako pa'y patilawon. Susupi. Kan Martin, pagluto na diri kanon, kim nga ang tagusla na kayo. Sige nung puno ka dag, mulki pasayan dia nga. Napul. Awara. lungag ba na tarong kinabuhi diri higda-higda bugnaw kayo feelings. Inyo yung pulungagon. Ganang ka mukaon ay pangamong. Hadlong nga mapasmo nga tag-iya mo ka sa takas pasmo. Aw, sige. Ako na lang luto. Sudan ako yung maluto kanon ako lang. Tugtog lang dira. Sa punto, sige yung bug cellphone cellphone. Grabe yung nag-eyebag sa iyong mata. Nanud, nanudlo, face met. Ako nang gipang-vlog ni si Chat. Aron makatarong-tarong ba? Yes, tibong. Tipo. Nagaon, ini ro mga pulpul kay bang dagko ba? Dati dati ko sila pero patagam ba na? Kangkong. Kini ro mga pulpul kay dagko. Atong vlog day agaw kangkong. Okay. Dako anak na. Dako mo sila. Dili pika. Pikas pikas na. Pero bali-bali ang sakit. Ah, Gani tani. ron, gani ron. Yan mga pulpul rin nga. May desmet-desmet ah. Dito yung nag-block ta na. Mga gaon. So, na tag lubok sa tong vitamins. Tatay ko kuwartiin. Grabe naman buhata ay. Wala gid tayo no nga nig tagal libang hapdos lang gyud kayo. Tapos ganay mapakaliba. Mo. Lebih gagah bibi si Lolo. Grabe ito, grabe gano'n. Lupigan ko dito. Oy, daghan ka na siya. Rawa mo kaparihanig na. Ang uban, mututo ko sa ko. May mo baka ni. Pergi ha, ni tay layo pa gani. Oy, Kuko Martin. Nabay nabay pareha ani dito, listen man. Pero mo Kamatay katong nag imo gipabot gipapabot dapit sa katong McDo. Ah, dito may pungko-pungko sa motor. Ah, dol ikaw man tong nas barat bagro katanda ko kag tiyan. Tanlapan kay naw. Ingon dia. Oh, ningon. Eh, hindi gantog. Sige, kita kada gantog may paglubkon ta ni. Gamay ta. Di ka maluoy ng tungnaw. Ya, May gamay. Eh kaya na gamay. Nga gaon. Sugod na sa tigpagubas lubot. Dito sa Sinulog kay namti fireworks nga nindot kayo. Dapat samot na niyo mo. Ah. Fireworks eh. Mo ni fireworks mo ang problema. Fireworks. Mga gaon, magkukang show na ko. Mantika. Kuko parkin. Mantika. Lamas, Bombay aos ug daon sa saging. Mga gaon, sunod tangkong para sa laki nga tarong. Kumpara sa rin gabaw tata. Mga gaon, patis. Sunod na gaon, ginisa mix. Sunod, magic. Sarap. Shoutout ko ni Daddy Attorney Melvin Miscala. Tawag lang Daddy kay kami pabuto pa mi sa mong lubot. Nagluto pa yung mga baby boys. Sunod, oyster sauce. May isa, pangain niya ako, manghuri niya ako may isa. Kiluan na dugoy kag attorney biya. Patay sa putol pangamahan na dugay na si giglatos. Ado kay ay Utang diabet muli. Mga gulig pusla na ni guli. Pag buslana na kay Hindi, mo wala. mo may una mo tangka po. Mo bahay ko ng pati ano. Buslana. Every time tisoy kayo ko. Kaya. Nandiyan ka ba? Hindi ka katawa ron. Guba ka lang sa motor ng mong naon. Mga don, paguba sa naong ni Ken, yung murag lubot. Magaon, mikos-mikosern. Ikaya o aron siya siya ka pa tilaw. Coco Martin, tilawi. Sabi na, ipatiyong ko ninyo. Ako nagluto. Ako pa'y patilawan. Isang dating tilaw. Ikaw man di. Sulti lang, patiyon lang ko nila. Kaya maghikog lang siguro ko eh. May mga naman naman ay kilita. Matay kag dali. Susupi. Kang... Kabaw, hindi ko pa dugay. Dugay pa lagi. Mga agaon, sampi na. Mga agaon, iting na ta. Grabe yung gawa lagi kini nga tuog. Naman nga tuwag daghan. Ano takilid mas bibi nagkaon. Sunod bahala ko ay terbuon nabang ta. Eh, resulta nagyaw-yaw na dire. Diya bahala ko na waiter po, tabang ta. Grabe nga nga yun. Aga bro, hakot. Seti aga nagdaga gumay. Di ko ni katulon ro. Ang sili ni suksok sa gay. Kaon na po sili, sili, di ko ko Martin. Oh, Di ko klitok. ay parito shooting ay. Lain na murag na isili ang tangkong. Murag ang gay bagi sudlag sili. Di ba? Musudlan ko sili ka agay. Naga nagunsa nam naga. Naga sili. Huwag kang gudit yung kahang, be. Gisudlan din mo ang bangag, be. Di, buslot. Na tagaw na mga tapulan. Una lagi munda. Na. Isig panaga doy. Grabeng hangol, siya rin ganahan siyang pagkaon. Tapulan ko. Inana din ang tapulan di eh. Kaya po pang lihok de. Depan lima oh. Sunod, mulihok na ko, balag ko lihok, lihok, lihokon ba? Ha? Karon dili, dili na hang. Ha? Wala ko yo. Hungaw na kayo dire kung kasama. Grabe gas problema, problema lang gyapon. Mga agaw, lidik na. Wow. Kusot ka ulit. Tayo nga dyan.